Tuloy ta mga kabaro no? Sa pagpanguhagbutong ato ning tirahan mga kabaro kung unsay diskarte ani no. Or tindugo na lang daw. Try na to no. Good. Perting pastara. Ito ba rin? Kaya bakalan ako dito na diba? Asa? Sa ito may kitamita. Wala na nagawa na iban. Gataw na. Panilain. Panilain. Bakalan. Ito na ba itong itip mo? Yatas. Ay, nakuwang. Huwag ka na yan. Yawag Ay, powerful kayo. Kuya upot ba? mangtas yan ito rin dahil. Mangitas kayo ni? Kaya kasi ko rin ang sunod. Kaya pagkapilit na ba? Pero nilisod kayo ba? Uy! Nagani, wala apilas mga bata. Mga bakal. Baligyan mo na. Ah? Sabot mo doon na. Baligyan mo na. Nagsabot na mo? Ano sa? Pero may tingin daw. Tama, gid. Daghan ka nito, di ba? Daghan kayo makuha mo dito, eh. O, buhay December? December naman ron. Tingin basta. Pero, dito, yapon, December din dito. Pagpamunga sa iba, pagkahinog. Pag ginam lang kayo ba? Harvest mo talabakan. Agay! Pwede. Pwede. Hindi, kaya gado. Kaya mga ang bakal. Yan, ay mapasagin lang. Kini mo na ako galino, kay dumbbell. Matay, papasaw na. Nanakaw na naman na pa, no? Sisahan ka kamot. Lahit ka na gamot. Muna ang kanya kayo. Hubok! Taka na hubok! May mayo na. Taka ihatag diha nga. Wala. Pero ayaw kay magtanaw bias mama na yung pag istorya ging anak kay na. Bad na. Bad na. Tanaw bias mama ni. Dali ara nagtira ni. Mati pawira gid niya ba dahil kay mo ka simbolo ng hangana ba. Mati mga power yung panday ni Papa Baro no. Di ba may papa mo na? Kuman yun eh. Ah? Kuman. Kung duha ung niapil siya og dila mag dili kay kasi siya may kuan financier manager man architect engineer sa man mo na upat man yang gidala. Hala, gapo kay pagkatira no. 50 ka sa ubos. Ubos mo to. Ha? Ubos mo ka kuman. Okay, mau melihat dengan itu. Pilid. Iya dah, guys. Di sa tama disturb bunga baro. Ating. Yan na ara ka taas. Lain na. Og Uy, ini saging ngono unsa man ka? Naunsa man ba? Tamis pa ka. Kaya nga, o sagingan nyo. Saging ba? Magata na po ka. Ay saging unsa? Ay kumpiyansa ka og saging. Oh, kati nga rin, paliw. So, pagkati nga. Kuman yun ni butong ron. Ah, humana. Ay relax lang sana. Kaya to na siyang tagaan og kuan. Nangita na sama asa na daw sabaw sa butong? Ang vlogger naman. Busy naman. Di ang bagan magod ang kuan ba? Ning ground. Tulog. Okay ra. Pag ground. Paliyog lang. Partner juga mo duha ba? Apa tidak kamu? Ano dyan siguro? Si gitu lindoy ganina kuya nong. Walo ka ning abot. Pag mo himan na ka diri pasti na juga. Aduh, kayak
Kasi dia mga kuan. Putla na akto lang to. Mga size. Dire? Ada. Oh, ikan dia tuntunado. Size. One 6 size? inches. Okay. Tuntun. Tirik. Tuntun series. Tama gina ba? Oh, Kana ikan kataas. dia size. Ugada. Oh, size. Oh. Kaya wag yung magtandim ba? Kuya yung tandim yun. Wala na. Okay. Cut ka na itong putla. Dire. Oh. Okay, mau mana dito, Day. So, ubos mo na. Wala putlon? Oh, mapisa rin. Dapat ilis tag bago, no? Sige na. Ito ka, Gwen. Dito na bro. Kasi nga na bro. Di bracket. Buat lah. First thing kuya. Intro ng Sujakaw, manok bus. Intro. Gawin kay lang manok dua, puro na yung samad. Kaya na ba? Tirahan yun ng manuka ba? Dua, puro na yung samad. Jika ada farm yang kuan, yang manok. Ikan o farm? Yang kira-kira farm mo niya. Busin farm to mo na. Feel kaya na taga, tama na. Asa kayo butong ni Banda, no? Ano lang yung utong ng talang lagi, kaya yung talan. Sa siyong gahin ng ban? Ini siguro. Ibabaw sa patikan. Ito nga. Pati ka, no? Ibabaw sa patikan. Ito na nga yung brad. Ilang butikan. Ay, ang samuha na siya, gitawag na siya o kung sa ginasamuha eh. Bago na lalom. Ay, ito, basta pagitawag ng mga hindi mo ako eh. Kasi ang ginatag ka na. Hindi ka nagwata, ano ka pa, butong na. Ay, pagitay kupter. Sering kayak gue lah, balan. Bisa nak kenal lah. Burut yang menceling yang ini. Ay, silingan nila. Ano, silingan man kiri na lang. Wala ako, hindi. Wala ako, wala ako. Dili, sabaw rin sa niya. Kasi sabaw na. Gani, sabaw. Gagmay ni sa pulang sabaw, grabe. Sulit po yung sabaw. Try na dito na namin eh. Hindi ka sa pus gaan naman. Kaya na rin. Ha? Kaya na rin, gaan. Aray! Hoy, te, may yung buntag. Parintahan no? Oo, up and down, te. Oo. Dahil ang taas. Bakit po mataas? Ay, hanggang sa... Ano ko i-reach na kami limited ko. Ini, boleh. Magprinta. Yun ako. Ano ko tanaw na ako sa school kaya parintahan ang nilagya ba? Pwede sa call center ba? Tapos sa ubos. Oo. Gusto mo pala eh. Kanto kay... Ah, dito? Oo. Sila pumunta. Bay. Ako lang ingon siya kay mga ko ba? Sa mga lalaki.
Mag-asawa. Hindi, berapa ano ko trabaho ko center. O si, Ito na lang mo kay. gusto na lang kay diri gitrabaho mo ba ni? Kato rito, ready to kuha na to. Kulang na lang dito, limpyo. Oh, limpyo. Kasi sa mga kasi sa mga tanan natin. Pero hindi. Asa mo sila na? Tadya. Ato rito. Penting lang niya, ini kinatay content. Limpiwan lang ba? Ah, mga kabaro, no? Naka-content kog pinakalit, no? Tara. Naka-content kog pinakalit. 5K. Oh, pero amo pa na siya kanang reviewhan, nya ginay mga kuabinturahan ra na kula. Kinsa man ang hila day? Diya ka nang kauban ang renta ilan anay. Asa man na? Pila man na rin ilan nanay? 1.5. 5 ah. Peting lamang nila diha kay duol ang Down ko. kuan. Asa man ani? Dali. Uy. Gawa ba yan ako eh? Saan? Peting lamang nga gayo. 5K ready. Asa ni? Asas? Ayo. Up and down ni siya 5K? Ada po di tayo ni. Ayo. Dong. Ayo dong. Kaya May buntag. Kasi marinta. Akong kuwan bakada. Bisa na mo sa diri, masig gusto ka. Mga kabaro, dali marinta mga kabaro no. Og Hi dayon sa kong vlog na unsa man ni akong mga Woo! Hi dayon, na tirada dia. Hi dayon. Ba, wait. Good. Og sa karon mga kabaro no, ay pakita na mo. Ha, diri ah. Ay diri. Pila sila ka, Bok? Boss, tulo? Laki puro? Bayot. Bayot? Kini siya. Wala pa ni. Napoy, puntahan dyan. Baba lang ni. Pero, Kaya na kami pa. kini siya libyuhan na pala ni. Kulang. Wala pa. Pero kung sama sila kay, ang kulang ni. Dari. Dua kwarto. Doon siya ang kwarto. Dua kwarto. Nya, nanay lamisa. Doon yung kwarto. Dali, tala dari. Ini. Doon ang kwarto. Kulang na ni. Pintura na lang. Pintura niya. Limpyo. Oh. Ay, buntag. Oh. Nay kabinet. Kana. Ready to ko na kabinet niya. Natay CR oh. Pagbantay ha. May lansang. Ano yung isa kwarto? Ara. Okay suga. Upagbugahan. Ano yung isa kwarto? Videoin lang. Videoin. Ngayon, niya. CR. Ano rin? CR. Repair mo ba? Kulang na. Pintura na. Kulang. Ano rin CR oh. Pintura na. Kisamihan ha. Katungkol nagkuhan na record, daghang kito sila niya, puro mga nasa kuan ba? Puro laki to. Why mo lang, girepair lang pagawa nila. Ayan lang, oh. Oo. Kini, ang mga piturahan, wala, napapapugi, balik ko eh. Kung gwapo mo ginagsamot, gwapo ang inyong cellphone. Ato pa siga ang suga diha, amo tong na kuha man suga sa CR. Siga, o siga, pero kana litya pa na diha, piturahan na pa na diha gamay. CR, og tubig, kumpleto og tubig. Ano, ipakita na sa mga kauban. O, kwarto, yan ay kabinet. Dili man sila mo rin tayo kaya nakauban mo. Sila rin hindi pa ko niya. Yan, napay aparador diri gamay. Pero boring ba mo? Amo na yung kwaon, storage mo diri yan. Oops. Amo na yung kwaon diri kay garo na busy man ni kay nagpatrabaho. Basi giyon sila ba? Nari, kay kwaon na mo ni kung nanay magrinta. Ini. Wala ang butangan nila, na sila yung mga gamit, na sila yung mga gamit niya kuan. Ang mga ba? Nanay, lamisa, nagbito tayong lamisa. Ano? Oh. Para sa visa dito. Oh, 4-seaters lang nga siya. Damisa na niya. Oh, pala sila. Fights kayo, 4-seater, o mag-asawa sila. Fights! Dua-dua sila dito. O kuan. Pila po boss?
5K lagi punta. Oh. Fine sir kayo kaya naman pagawas nimo kalsada naman. Oh, asa man rin na-assign na inyong kuanday? Asa man na-assign? Sa Bexay. SM Nicolas. SM Kulan. Duha kayo. Ay, one ride lang. Doon na kayo niya. Oh. Nagmusimhot mo dagat. Bakasol naman sa likod. Oh, di ba? Nananagan dia. Okay. Ilan siya? Duha ka kwarto niya. Kini tituranan dali ato dili diri nga di maulang mo sa inyo ako kamo pa karon lang kay kitrabaho maguni kini lubit ning kini bakit sabi. Kini tituranan pa gini dili na mo ni pa kuyan. Kini di sa turil ni nagtatrabaho po sa turil. Oh, sa turil nate. Dagan kinig balay ba? Dili ako sa kong ugangan. Ikaw ra ko nagkuhan. Sa kong ugangan te. Sa kong ugangan dili na ato Nya, nay tubig po diri sa gawas. Dua ka portahan diri sa gawas, diri yung portahan. Kini portahan ko na. Dia. Oh, portahan ko na dia. Sarado na dia te, magsadaan kay. Kuha na ako sila, boss. Oh, sige sige. Update lang, may. Oh, update lang. Kayo nagkuhan. Sa pagkakaroon, pintura na kulang ana. Nya ato pikas. Oh. Dito ka na naipalintahan pero kan pamagodoy busy ko. Oh. Kaya gusto po sila og diri sa pikas, dahil tanaw mo diri para og pero gi karon kita ba pod. Dali. Di asudulon lagi diri Sama na atong mga kuan niya kaway dayon na unsa god. Okay, dito. Ayun. Kaway gyapon to. Sayaw na to niya. Kumusta ang sayaw? Kanina pikas. Nagpatrabaho mo maguguli na diya. Para lubit pa ba? Ay ta. Sila pa din mo yung mga kauban diya nga taga call center. Kini wala pa ni, pero padulong gyapon to ni. Oh. Dire. Kini, magpabot mo ani, pero kini magbantay mo ba? Oh. Kini gipatrabaho pa ni. Dusun na siya po ni nya ubos og taas. Lay garto ni ubos lay og taas. Oh, lay gyapon ni ubos og taas. Lay mo. Pero karon gilubit man karon. Oh, dag kini diri power ko ni diri kay ngano man. Now, dagko kay kuan, nanay mga kuan, pabili na CR, pero lubit pa lagi, wala pa giingon niya. Mga siguro gini, mga January ni, wala na. Ready to occupation ni January. Kuan niya po ni. Dili gud dako po diri agid pod. Sana kwarto. Dili maduwa na siya kay kwarto man to bakbako man dan CR. Kini, namin mga kauban niya ang taas. Ilahi naman ang taas pohon. Oh. Sarado ni tanggalon ng danan pagdako. Diriya. Kung nakakay mga bisita na yung mga... Wala, pwede pa tulugon bisag asa. Oo. Oo, pero karon sa karon, makita ninyo, wala pa yung view. Pero malimpyuhan eh, wala. Power kayo, mapinturahan. Pintura ba may katapat? Nya ako lang kay naram mo sa. Wala pa na kung i-tiles pa na. Oh, i-tiles pa na dia. Amo pa na wala na. Kwarto mo na yung kwarto. Diba okay kayo? Bili nilang gud ang katod sa ubos pintura na to gid niya. Kuha na mga gamit ito, wala na to pwede na. Wanan. Kuha pa mo. Isento sa ato, di ba videohan mo no? Isento siya. Nga ipakita lang gud na lang. Mga gusto. Kaya lang nga pakontak lang dito sa taas. Kamera pa yung mukha. Oo. Og daghang salamat. Sige. Sige, under. Og mga kabaro, no? Repair. Murag ang ubos, kursunada sa ubos. Karon, ang may tabo, Ang butong. kay kursunada man sa dito sa ubos. Pero ipatanaw pa nila pag mauyo lang sa video. At pinturahan pa to. Para Ang tuan. Sara. Lain lang. Agilay na? Ang suga ba? Ang suka. Oh, yan. Ay, yan. Nay.
kaya ng kontador. Oo. Ano yun na? Ayun. Kini diri apa malahin po ni. Ha? Ilahi po ni bintador ani. Murag dadagid pa dulong. Kuan ang kontador sa kuan. Ang tagaan lang ko ano kanang kuan pa no. Kanang gitawag nga pa gitawag na lang sa naga. Kana mo so to gato ndo. Ha? Loan meter? Kana tanaan na lang pa. Loan meter. Hindi ka kadawon, lagi ka kalon. Og sa karon mga kabaro no, ato ning padayon ning butong kay si mama nangita na sa butong. Basi yun yung magkasabaan ta. Agwapuhan na tayo. Hagdanan de pa no? Binturahan. Power na kayo eh. Hindi ka naman, badin. Sila kami dito, David. Hello? Sa, mga katay niya? Kato ng iba. Sa karon mga kabaro no, ang atong tuyo butong pero surprise no, na nag-inquire no. Ha. Ato na po ning i-plaster atong kamera no, kay ang butong gyud ba. Nangita na si mama sa butong. Ato asa. Ganahan ko niya akong tripod kay bisag asa na ko siya. Siguro magamit siguro ko basta niya ani day nga vlogging akong gamiton day mga kabaro. Nangita ko katong tripod nga kuan kining tripod na sa gito nga tripod ay kaning nalimot ko mga kabaro na ako lang ibutan sa disi. Kana kung nalimot jud ko. Sige, ato lang ikuan nga nalimot ko. Og sa karon malimot ko pangalan atong tripod. Ay wa mo nagagamit og mga kabaro ato kay unsa gid pangalan ato eh. Patay. Kini kaya ra ni. Di ba ka? Wala ko nangari to bukid. Wala ka nangari to bukid sa bukid. Yun man, ang imong patindog ka rin. Patindog bata kay tungkan ang ihimo. Dili butong, ay dili bayog. Pastilan bugata ka rin. 1, 2, 3. Butong. Impas ang butong. Impas ang kabutad. Ay, di dating naritay. Dating ba kay mo ipahapon ng butong? Kaya pa. Ay, ako rin. Waray, live ka, delay. Live ko lang. Ay, ko'y kumpiyansa pa na. Unsa man tani. Aray, putol ako na nito. Ay, putol na. Good na siya. Oh. Baby. Ako lang kami, kaya tayo tulog niya. Kaya lang. Ma! Oh, dia. Taas lagi siya. Singala, manta. Ay, di dating. Numatay lubi. Lumali ng kuwaran ma. Kumani, uy. Isa. Tapos sila, kasama ng mami dito. Lagi? Ngita nagbutong? Asal, umaga ng papo. Agay! Anang tirada niya. Taas na sa gamay yun. Huwag mo ni buto ko. Kaya sa yung baro, no? Basta lang, no? Oy!
Ay, dito na napitan pasar pasti lang ka. Ay, kumpiyansa lagi. Ay, palong. Tara na daan pwede. Suliyan. Ata na lang mga butong eh. Yan, pinaka na ilabas ng gamay dito. Yes, look it. Sa una, makatkat ko rin. Ito? Mata butong? Wala. Umuwi ako ni. Taro. Babas. Ahoy. Okay. Clean siya kay. Out. Tikit din ako. Pura bitaw na pa to? Ay! Dino, kakaya ni Ron. Yan, oh, na, pupet-pet pa ko. Kaya ni. Pero, di na pwede. Yan ang motor. Ha? Puro pang kusog. Karit pa lang daan. Yan na siya. Kay Papa yung tinanong. Papa yun. Anak. Kaya daw. Naka. Ay. Hindi nga kaya? Ha? Hindi nga kaya? Saan ito yung pagi? Hindi na kaundangan. Hindi ka na kukuha. Dahil nang human ang sunod dosi. Alam, undangan ni muli. Dagan ng nek. Kaya? Yan eh. Eric, boleh ka? Maglakot ko, ani kat-katon yung ginako ni ba? Para di tahu dia. Kacil-kacil. Ito yung sobrang mo ba? Sa una, sa payat-payat pa ko at bisa pag kung sa katas-on eh. Ayaw, mas hindi makaya mo. Gila na. Okay. Ini, dula sa kamaturan ni. Piti buta sa niyo. Mo iso ko tani putlan no? Ha? Mo iso ko tani nga putlan? Ay. Unsa iso ko tani? Pag umano ng speaker so hindi mo Ikaw man na, dili na mo. Ah, sige. Sugda sa. Mga kabaro, ano, wag yan po magbutong. Apay nakuha butong, no? Ah, nahurot ang kusog. Kuan. Kapuhan na dahil nga na-plaster na, no? Sige. Ako ni ba na? Say ko sa mga bakwan, mga bata ito. Okay daw. Gibidyohan mo to niya. Sa gwapo rin ni sir, kaya doon ka kwarto. Naku, gwapo niya. 5,000 niya. King lamisa, nandri 4 seaters. Ipakapin pa na mo ni. Lamisa daan eh. Kamu na bahala nga sa pagkaon. Katawa sila. Hindi ko na libre kaon po. Ha? Libre kaon. Tuwan na. Pwede po, ako na palutuon. Kuha ng aircon, no? Hindi na ang kuha. Asa? Kuha na, dito sa pikas paon. Kuan. Oh, Pikas, birahon. Sa sulod mo to giyan. Nonsa sa giyas balay. Nga naman na natin. Oh.
Di ba man to? Di iskruhan na surod boss. Ano ko itong sulti nga. Oh, kwarto ko. Oh, ta aircon. Ginan ako nang ginan. Sa mga kwarto Ako di lang ba? yun. Yan dito. Ang ganyan. Di oh. Ilang lili. Oh. Sa aircon. Oh na. Ini yan yo. Kailangan pa nito an. 5,000 o 3,000. Yung kwarto mo po? Kini way duha ka kwarto ni ubos, 3,000. Nya, isa lang sila kusina. 3,000. Saka mo. Ha? Ang pinala nag... Sa kalibong bulan, tukot ka. Ano, bakante ka rin pero ikaw, balay. Buhay mo, gasto. Okay. Panulian ni Magumang boss. Kini oh, dako pa niyo, balay niyo. Eh, binulan. Kalibong bulan, pero ikaw, magasto tanan. Kulang mo na yung tukwan. Hindi na rin. Kuan, pabrikit sa tagkuan. Lada at bang. Aka na mo na kung gusto nga pabrikit sa mo kay ato ang kuan karit. Kulang mo lang isa. Isumpay na to isa. Sumpay man. Sumpay na sila lum. Sumpay. Dalawa lang. Asa may dag ko so. Ang ilalong ibabaw. Asa? Ang kuan na to, ang mother na to. Okay, dire. Sumpay lalong. Okay, brisan na. Mabrisa din ako kita. Hindi lang kita. Impal mo. Kila to, 350 to din no? Saan oras na pa? Mas 10? Sino mas day? Alas, Sas. Minus 10. Minus 10 para alas 11? okay? Las- Tawa-tawa, alam ko 350. 350 ang. Ang problema, kasapan dyan kay mami ni magkaroon. Ang butong. Ang butong, Hindi na to mga sabato kaya kung pasabot makita niyo yung video niyo gyud sa pagtrabaho ng butong liha mingon sa kaluoy pud sa kung umaga do eh. Makonsensya ba siya kaluoy sa kung umaga do eh. Yung 50 man niyan paling kamot yun nga para lang yun unta nga Butong. makapagbutong. Kuha, isa. Mintaw gid pud ni nata ebidensya. Ebidensya man eh. Di ma-appreciate ni siya ya. Kanang mo idadaan ta ba? Idadaan ta mga siguro 50 anyos. Yung si Papa pa rin mo na, hindi na rin naghihip sa baw. Marunong. Ayaw niyo ko na. Ikaw ya. Mo pugos ka na cut ikaw mo niyo kuan. Ako na sa Drio, kung nito rin. Mag-viral na tong video kay mo bukat cut sa mag Ugangan niyo, mata bastinya. Kuya, Ay lagi guys ko tanang uyab kay mo si mama mo tanaw aning video. Sa una pa man. Sa una pa to, pero bata po sa pa to. Bata. Wala pa silang mama no. Bawi mo dahil ni mo ba no? Dali kay naka bawi ba? Tira dipinsa ba? Ana dirada diha. Pero ang iba na to ani pizza 22. Harvest na daghana niyo eh. Dami kinis paksiw ni ba? Hindi, pwede kayo pumapakti na. Pwede naman na, bulak na yung mga unahon. Bili na ang nagko. Bulak lang. Di ba to man ang kapayas di pa? Ah, hinong din ako. Buha pa lang tayo hinong. Asa na? Asin! Lisod makay di ko. Bisa di ko kapatong na kung ano. Tamis biya nga kapayas ni. Oh, mana important na nga kan? Oh. Parang tayo naghapon ba? Nya ano ni mo ko ah? Parang gapon mo, yung mga unpon. Sige mga on kami di ay. Adyo! Mamaw na diha karon. Eh. Okay. Ini ko ba? Asin ba daw? Ah. Yung radio. Aw. Ito rin, higop sa bawal niya sa gripo. Gago. Dito na yung tubig ba? Aga pa. Tubig ka? Inom. Sige niyo. Tubig. Di ba makaon man ni siya kuan? Display na sa paray. Timbahan. Ah, pwede di makaon niya no?
Ay, kanga ko eh. Ay, Juan. Iwiling dahil ito. Bisa kayo. Tulog na rin. Sure pa itong kan. Niya. Lalong. Short nih, lalong. Sige, niya na. Ito sa Grande. Wala. Bright ito. Yee! Bright yun niya, bright. 350. 350 kaya po dito. Oh, 355 na dito. Habang ang lahat. Building ang belan. At 355 atong ikon. Putli daan. Para di mo gano'n. 355. Ay, kapu, ang naraman na ni Diayo. Gubo ang budaya po. Sino ito sa pagkarit? Ay, sih ya, sih. Asa naman ito? Lugit ba? Sa'yo pakita nyo pa? Karit? Ay, bakal. Abintahag na no? Huwag na tago-tago na no? Ah, klaro. Dalawa na dito pa? Sorry. Magamit rin kita sa kadugayan, no? Katataguan mga bakal. Uy, sikrito din mga kabaro, no? Ang tagu-taguan ni mo, kadugayan, magamit yun. O, unsa kung i-title, ano, no? Nagtaas-taas na yung video mga kabaro, no? Siguro 1 hour kapil. Oops. Sabay bakal. Yuhu! Pa. Ha? Mo lagi? Angan yung butungan nito. Lagi, isa ko na ito nga diyan makuha. Ana, basta imbas na ron. Ug kana siguro payat yan, no? Atong karon ba, ibawag ang tumoy kanang kanang tubo nga gamay kanang bakal ba? Ay, ganda. Kana no? Ganda, pwede kayo. Pastilan ka bright gyud na to eh. Imong dadi pa yung ganin na na. Ni, narana, diyan, nagtap-tap. Ayun yun mukat-kat. Mukat-kat ganina. Uy, musugit na. Ha? How gina musugit? Di pa kasi masukog bawgo na to nito mo ano? Aga. Kini. Ayo kay ikaw man. Kini. Dito na pangkuan. Pangkandong. Pangko ano? Tunan. Yang lisod na pag street no? Lisod kayo, hirapan din kalisod. Hirapan sa kalisod. Again. Ikat-kat na. Wala ka, wala ka ron. Ha? Ikat-kat na. Lisod kayo eh. Sa una payat pa kumubo pa kaya raman. Tulinde. Lagi nya na kay tulinde ni bala na. Pag mo pagpangaon na to, magana. Tulinde bala na. Ay tama din naunsa. Woo! Let's go. Ah, wala na. Tagaan na ako na yung pang-iusyo niya ni. Tama na. Magkuha na lang gudaan ko sa sigurili mo niya. Di, pero- Red Horse pa yan. Visit Red Horse ron eh. Ayun ang Red Horse kaya nagtrabaho mo. Masukot Ay, pa sila. pagkahuman na magtrabaho. Oh. Eh, unsa ka to sigurili mo ya? Eh, Puti no? Mark? may mga Dili, yung financial day mo kan Eh, magiwa. pagi ako kay para sakto na rin ikot. Pastilan mga kabaro, ano? Pastilan. Sakto naman ini. Naglisod pa ko. Sakto naman ini kitulindoy day. Sakto na rin kitulindoy pa. Tagal na ako 20 pa ni Grilio. Mas lato kay binulig. Ay, karit ha?
Asa ni? Yo. Ay, mubo man kaayo. Paya. Ay na, sakto mo na daw kaya tulindoy niya. Nih, tagalan ako ni 20 pigil niya. Kung nang skill yun eh. May basayo to kay nalas taas. Tilawan na to. Makakuha yun siya glami. Oh. Sa karon mga kabaro, sa isa ka oras, no? Hello! Taga na to ko na sige kasi yung puti nga sigarilyo para kondisyon siya mga kabaro, no? Hey, Loy! Ay! Hello, Loy! Pugay ka, may. Kuha sa hook. Ay, kaya yan. Drive ka? Og. Hindi na ako balik. Loh, kita juga pirmi. Nagkatan ako ka, wala. Good. Ana to ang banat. Ya, supong tatas ng silingan. Hoy! Basta kuha ni kanalo itong mga... Amon sila naman. Hello! Hello, vlogger. Di ba nalupat ba na? Dalian na ba? Charles yun, naunsa. Kuan! Asa, kuha sa kuan. Nagkuha sa kong... Tawag ni susi. Kay ipakat-kat na mo kay Talindoy. Grabe, alisura gid na eh. Karon pag break time, tagalan mo panigil di ipakat butong ma kay lami itong butong. Lami ka nang pan. Sa ano to na ba? Agay kalami. Oh, man. Ito tsara do. Tilaw na to. Pagka. Oh! Kalami, tuno. Kini. Mapalaban kita ni sa bakbakan yun. Okay lang. Okay kayo ba eh? Iputanan ko kuhan kay kalabasan, sayang kalabasan. Hindi kayo ma. Mago, kinsin kayo dali ba eh? Kaya kung wala si kayo talindoy ba? Oh, Para pakat-kat na itong butong, isa kabulig doon yung kwaon. Asa na si simbahin mo si dinagdag. Mine! Nausa naman kaniya. Uy, ang uban naabot na og. Naabot nagmati ang kita ani. Ha. Mga kabaro, no, naluto na ang niluto niya mga sa oras. Ay, alas 11 pa ka sayo. Sayo pa kayo mga kabaro, no, o karon. Taga na to pangiusi kay natagbo, ginari taas na makayong lubig. Og sa karon. Oops. Tago. Og magpakakud ko niya. Life mga kabaro. Enjoy ang life. Kay Nay, papalita ko kuha na ibi. Kanang, unsa kanang sigarilyo nga kanang puti nay? Yatag na ko sa akong kuan. Kaya para mukat-kat. Unsay bato ni mga puti nay kanang mighty? Mighty. Tagbilang isa. 5 lang. 5 pagkatagae ko 30. Hi te. Basta man te. Ay sa kong vlog te. Ala. Okay. Kana lipay na. Ay nay, akong giturid unya na lang din. Kailan sa Ay, okay, negosyo ba nay. Di mas makalimot magug ko. Di so maulo tas mo makalimot ko eh. Nay. Tuloy ka dagko na nay nang sa hapay. Tuloy. Sige lang wala na man maninda. Oo. Nay, isa ko nay. Bye bye. Og basta na itong masilingan na rin nga mga bata. Hi! Ayaw sa vlog. Gaya mo sa vlog. Ay. Tanawa ninyo ni kung nagpo na mo ha. Kaya karon mga bata man mo. Pagkalag ko rin nga ni dahil mong gagawin sa mga. Lisaw! Manok! Mga kabaro, no? Muna akong ihatag kang Kuya Tolins. Kay... Kuya kabaro, no?
Siya na lang akong pagkatkaton. Oy, Loy! Siya na lang akong pagkatkaton. Ay, kung ako yung mukatkat, mga kabaro. Grabe kung ako yung mukatkat. Taas naman kayo mga kabaro. Oh, lubi ba? So, nagamay pa kaning lubi. Kuya Tolens, di nakakabalibad. Balibad pa ka. Oh. Ay nagbalibad ya. Oh. Kana di ka balibad niya sa butong kay Hindi, mga saya sa mga daw. ay naunsa mapatay ko ni Ako mo daw ni hagdaran kay dili ka na pag ay pareho to. Sige. Luto na nitong kuan? Pero wala pa kikuan kay kanuno pa naluto. Oh. Yeah. Nah, grabe na kasi ganun yun, Baday. pero mga oras ba? Grabe, hindi ka na financier ba? Lagi na ikaw pinanser. Kaysa naman ako magtagbo may kinarit ni Papa. Kastila. Mga kabaro no. Samtang kapaabot ko sa kung gano'n sa Sigyo Tulindo. Sako na ito yung mga kabaro no. Huwag tanaw na ito. Naman na kay kulungan na sa iro. Dali pa oh. Huwag sa karo no. Dali lagi mga kabaro. Kini nga balay mga kabaro. Wala natin man rin no. Kay wala naman ko sila naga. Okay. Patay. Agay! Masiro atong butong ani karon. Ay. Ayan tirada no. Saka ta diri ah. Asa ba hinog ani oy? Taka ra ko. Sa tara na to. Tara na to, relax. Nagre. Gamay. Power kayo mga kabaro, no? Lagi day. Nakusta sa mga kabaro, no? Nakusta sa kapayas. Karon sige Tulindoy. Ako nung nagisugo mga kabaro, no? Ako nagisugo. O gato ning. Ay, daghana ginugoy. Pastilan. Kini. Kini. Ah, lamias kapayas, oy! Pao? Ay, naghana ginog di ay. Pastilan, kini pa may paliton sa palengke. Agay. Ako yung mga kabaro, no? Kung saan pagkuha sa uban. Ug. Araw. Naunsa like. Oy, Ero, ay sig paghot na Ero. Ano mga kabaro? Kini, mga siguro hinog na po ni isa. Hoy. Halaga ko imo ning tanong madam. Pati kuratan ko ba ni sud bagod sa mo ang nataran? Inyuhan na lang na, oy. Ha? Inyuhan na lang. Ya, ay dia niya dam. Ilatatang. Ilatatang no. May buntag. Vlog gani, nang kapayas. Kisa na dia? Si Madam Tatke. Oy, madam, why tong it's dia? Madam Pantay. Wala eh. Istorya na to eh. Dili to tinuod. Dakon ta na, illegal na. Ligi Hindi mo. ko kakyat po na, oy. Daot mo guro. Gagmay no. Asa? Sutian ta ka lami ang kapayas gagmay. Na dia ang tamis. Napidag ko kaya. Nga po na nagkoy. Dili inyo man dito sa taas. Sa ubos mo. Asa nga? Nakita ta ka sa cruising asa ka trabaho gani? Sa una, sa GTA. GTA. Marketing. Anit din mag-oil. Nya karon? Wala na mo trabaho. Ya, oy, unsa na wala? Wala na. Ya, buhay bana. Palamon. Kalamas bana. Kamunis ba na? Ay, oy. Ay, may mga. Nayahay, kalisod raw. Nga naman. Mo din ila at pili dia dali.
Tatsuki. Nasa ti. Ilang kusina, naras, ilang lababo. Oy, Tatsuki! Oh! Tanaw sa kamera ba? Sa vlog na to. Ano? Tanaw Tanaw na. sa ba? Gisilip kang kamera niya. Di ba ka makita? Good. Ano? Kita ka, te? Di ka makita ba? Doon si mo kamot. Tuara, oh. Tuara siya. Niya mga kabaro, no? Abi na kung inyo ng kapayas ba? Tinga ko, ang punuan namang yapon sa mua. Nakuratan ko ba? Uy, nanilip na mga dara. Ala, nasakpan ko ni Mrs. Pandamay. Wala may noy, nanguha kapayas. Og sa karon. Mine. Ay, ano lang. Salaan ni Mine, no? Lami kayong kapayas. Ah, sige. Grabe lagi. Puro. Kuya Tulindoy, puro gidamo ba? Oops. Duha ra ka buok. Harbiso na nato ni uban diri kay mahingahinog man gyapon ni. Ya. Oy. Kadako sa ero. Oy, kadako sa ero. Wala oy. Gusto di ka mag manok-manok na di ka payas diri daghan oy. Og sa karon mga kabaro, no na si Mrs. kauban si kinsa si Kinain. Oy, Kinain. Woohoo! Kabalo mga kabaro, ang problema aning musa ka gud tagkuan. Karon ang pagpanaog ang problema. Ang pagpasaka perdin dalia, ang pagpanaog mao na ni ron. Bulabugan ni oy. Amba kataas na oh. Diyos ko, gisilutan siya kay Tulindoy ba? Ingon-ingon magod na hinog. Alam na, pag break time ron. Ya, hugta tanan butong ya, kaya mo ikuan ya. Ang sabaw ang importante. Nya mga kabaro, no, diri na siya ako putlo ni nga vlog mga kabaro, no. Og si K9, og si Mrs. na mga kabaro ning abot, og si Papa, si Tulindoy, si Kuya Anong. Uy, Kuya Anong, kano sa magamutan ako sa kong vlog? Uy, naabaya mo dito. Ay, wala. Happy na 1 million. Ya, kwarta na ka din. Grabe na nga. Ayaw sana. Nasa ng 1 million. Dili sa enjoyment lang sa niya to Og mga kabaro, no, og see you next vlog mga kabaro. Di na sino ako i-vlog ning pagkuha gutong ni Tulindoy, no, kay brag gini man yang ipakuha sa ko nga ipa-vlog. Iya jud kong pero lamin niya kapayas, oh. Mga kabaro. Tingnan to, Og diri na ko to mga kabaro, no, og daghang salamat.